Subject sa Buybust operation sa masakop sa Station 5 sa Dakbayan sa Mandaue. Patay, human nakigpinusilay sa kapolisan, pasado alas 6 kagahapon. Lakip sa gisikop mao ang live-in partner sa namatay. Mga pinakiring shabu usab ang nasakmit. Si Chona Carrion sa report. Ang namatay giila nga si Aldrin Catorciano, 35 anyos, kinsa positibong napalitan sa kapulisan og shabu diha sa Purok Tambis, Barangay Umapad, Mandaue City. Apan inay nga mo surrender sumapa mihulbot kini sa iyang armas de fuego, hinungdan nga gipusil kini sa pulis. Nasakmit sa kapulisan ang pinakiting shabu nga mobalor og 20,000 pesos. Iyang gikablit ang iyang armas pero kaso lang wala lang gyud ni siya mibuto. So ang ebidensya karon nga iyang armas ug ang mga drogas naakaron sa ato ang SOCO team. Gisusi usab sa kapulisan ang taho nga nalambigit sa series of robberies si Catorciano. Lakip sa gisikop maong kapuyo niini nga si Jeneline Dinoy, 33 anyos. Ginakop siya sa kapulisan human misyagit aron padaganon ng suspect kay pulis ang iyang katransaksyon. Gikatakdang pasakan og kaso karong adlaw si Dinoy. Chona Carrion, Balitang Bisdak.